You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello! Yes, mga kaibigan, another episode, episode 104 sa Dili Ni Advice. Oo, pero karon a bit different. We've done this before pero it's not an actual story or sugilanon na atong itakel. Atong takel karon kay gikan sa Reddit nga ang title, What's a red flag people often ignore because it looks sweet? Sa Bisaya pa, unsa ang mga pula nga patay? Unsay flag sa Bisaya? Unsay flag sa Bisaya? What's a red flag? Unsa nga pula nga flag. Plug, P-L-A-G. Unsa nga pula nga plug ang kanunay na ginabaliwala kay gapakita siya nga mapinanggaon ang aksyon. Ay, mapinanggaon. Yate nga pagka-translate. Listen kayo i-translate, guys. Guys, wala manggoy Bisaya sa word nga sweet. What's a red flag? Walay Bisaya sa red flag. What's a red flag? People often ignore because it looks sweet. Sweet dili tamis. Dili sweet samit nga kanang ana ba? Hala, lisuda to. Kamu i-translate, please. Kamu i-comment inyong translation. Again, what's a red flag? Oh, this is a challenge for fluent Bisaya speakers. What's a red flag people often ignore because it looks sweet? Ang ako ang translation, anak ko, unsa ang pula nga flag ang kanunay na ginabaliwala sa mga tao kay gapakita siya nga mapinanggaon. Mapinanggaon. Hala ka na. Na-amaze ko sa imong translation. Na-amaze ko sa word na mapinanggaon kasi I didn't think of that. Pero dili man siya translation sa sweet ang mapinanggaon. Ang mapinanggaon is caring. Thoughtful. Oh, caring ang mapinanggaon. It's not sweet. So mali gyapon akong translation. I challenge you. If you're really a fluent Bisaya speaker and don't use AI, you have to translate this in Bisaya. Bawal day AI. Bawal AI. Pero ngano, pag AI gyapon mo, kay di man ako mabalaan kung gi-AI ninyo. Hoy, pero mabalaan ako kung nay M-dash. Ay, dapat i-delete gid ang mga M-dash. Kay mabalaan ako na kung nay M-dash. Sa una no, magamit ko og M-dash kay kuan man ko sa una, technical writer man ko sa una no, magamit ko og M-dash. Naagi na mga M-dash sa una. Pero karon dili na ko magamit og M-dash kay maingna na mag-AI. Oo, ay tanggalan ninyong M-dash. Nasad ko. M-dash. Huy, ang AI maski ina nimo don't put M-dashes, magbutang gyapon siya, so buguon siya gamay. Dili siya sentient, guys. Layo pa. Ginaingnan din nimo nga don't put M-dash. Oh. As much as possible, dili na ko modify. If an AI can do it, why would I? Ako mo modify jud ko. Tagay kog draft. Pero mo modify gyapon ko. Modify. Pero kung pwede lang nga dili lang kana na lang jud akong buhaton, mag-remove og M dashes. Pero di gyapon niya buhaton, guys, makalimot gyapon siya. Anyway, let's move on. So kato na lagi, what's a red flag people often ignore because it looks sweet? Can you read some of the red flags, please? Okay, so the first one that we're gonna read, and they say obsessive boy moms that wear t-shirts that say, "Understand that I can make you go away," and other gems. Kung sa Bisaya pa ka ng mga boy moms nga, mga mama ba na lalaki ang anak, obsessive kay sila sa ilahang mga lalaki nga anak. We are boy moms. Wala ing anak diri. Pero kanang Western culture jud na siya. Na ako'y makita ana kanang mga bata pagud kaayo niya isungog na og babay. Ang kini nga boy ma'am hinuon na pasabot ni commenter kay murag ka nang karon pa lang I'm warning you, I'm a toxic mother-in-law. Ana. Ana. You have to go away. I can make you go away. Dili ko gusto sa imuha para sa akong anak. Unya bata pa kayo. Mao ba? Pila pa edad? Mauna na imong giuna-una pila pa edad sa imong anak, dili isa siguro. Maglagot kog mga ina ba? Pero just to be fair, wala pa ko'y kailang nga ana. Dire. Na ako'y makitaan sa mga Facebook ana.
Mao ba? Na obsessed kaayo sa sexuality sa ilang bata nga anak. Bata pa gani. Uyab-uyab na ang ilang hala kapugi sa anak ko. Sa bagay, pwede man nato na inon nakapugi sa anak. Kanang daghan kaayo nigpahilakon nga mga babae ba inigdako na. Lagot ko ana. Uy, uyab-uyab dayon ng una-unaon nga kabata pa sa anak. Gani. Dili na pwede na ingon na. Ayaw mo pag-ingana. Karon, akong basahon niya, kaning comment ni Squid Master Flex, ano siya? Forcing kids to hug relatives that are making the kids uncomfortable. Dili ko ana. Dili na pwede na sa ko. Na 50-50 ko ani. Ngano? Kanang i-force mo imong bata nga mag-hug. Kana medyo cringe na siya no. Pero katong i-force nimo imong anak nga mag-bless. Siguro I see it as training. Anang bless siguro okay ra na. I see it as training nga kanang they have to do it to everyone older or everyone na kanang tan-aw nila nga older relative. I think that's training. Kay sa sugo dili man gyud na murag dili pa. Kadugayan permentihon lang hantod maanad. Ana ba? Kay basta feeling na ko mo nang ning kung 50-50 kay kung i-force mo mag-hug, which is dili kaayo nato culture diri. Dili man kayo ta hugging people, kita mga Filipinos. Dili kayo ta hugging people, pero bless mag-bless ta kana magmano po kana. So because I'm biased to preserving the culture, so let's go. Ako okay lang po na sa ako anang bless. Kana i-train ako anak na mag-bless, pero kana mga hug and mga kiss dili ko ganahan na dili i-force kung dili gusto ang bata ayaw pugsa kana mag-bless lang siguro kana okay ko ana because it's our culture, right? What if culture na to ang mag-hug kana marag siguro kung culture ninyo ang hug, it's deemed acceptable. So if ang bata maghilak, lahi po ng astorya, dili man na to, we can't represent the culture that hugs because we're not those people. We can't be representatives of those. So kung gusto ninyo inguna na inyohang culture, kung okay lang ang bata, okay lang. Pero kung dili gusto ang bata, ayaw pugsa. Right. Ana na lang. Right. Magbasa ko lain nga comment from According Smoke. Ano siya? Public proposals. I've heard stories of women who felt they couldn't say no because everyone was watching. Karon lang ako, I'm today years old that I realized that sometimes it is this way. Nga kanang coercion day siya. Or kanang mapugos ka. Murag i-pressure nimo ang imuhang partner to say yes. Right. Because you're in public, right? Right. Nabitoy ka ng mga video, makita nimo ka ng mga public proposals ba niya, na nag-no jud ang babae. Kay, maluoy ka no, murag mas, say tawag ani, mas ang sympathy na asa katong nag-propose, ang lalaki. When in fact, dapat dili na to i-judge ang decision sa babae. Pero siya man ang kontrabida gyapon. Siya ang kontrabida tan-awon, pero actually dapat dili data mo judge kay basig dili jud siya gusto magpakasal. Or dili ikaw ang lalaki kay na ako'y kabit mo to kung gusto. Ano ba? Dili po siguro ay ko isa na sa mga scenario. Isa na. Pwede na. Possible. It's possible. Bitaw no, it looks sweet ang public proposals but you are actually trying to coerce your partner to say yes. Unless nagsabot gyud mo. Like, sabot sa mo daan. Kanang ganing imong uyab kay kanang KSP nga tao. Kanang ganahan jud nako no. Ay padungog-dungog man ang una. Padungog-dungog dahil na una. Padungog na. Tama. Ganahan kay ko ani mga ani nga video lab. Tan-awan lab. Lab. Ganahan ko ani nga video kan mag-propose sa kuan. May ani pud unta ko upuhon. Unya dili man maminaw si lab. Diba? Na po'y mag-post sa Reddit na kanang he never proposed to me in public. Naapoy yung una na ay. Naay, kanang, na ako'y nabasa sa Reddit nga, nag-propose siya in the quiet
in the quiet privacy of their hotel room. Tapos, ay problema. Nagpropose siya. Hmm. Kay nga nung naarata diri sa hotel room with McDonald's all over the place. Kay Hala, nag-McDonald's na daw ganahan sila. lagi ko na nga siya. Unya, big deal kayo sa babae. Niingon ko siya, no. Ay, pero, kanya-kanya matag love languages, O, Kring. kanya-kanya man. Ang iyang laylay preference pod. yun is public outcry. Public proposal. O kung dili, siguro gusto niya romantic places. Pero, ang dahilan atong nag-propose, kay romantic pa mampud daw nga na sila in the privacy of their hotel room, just the two of them. Oh, wa jud mo nagtugma. Wala sila nagtugma, Wala no? mo nag-match. Wala mo nag-match. Oh, lahi-lahi. Pagsabot mo daan. Magsabot mo. Kanang mga public proposal, it's cute and sweet. Yes, but a red flag is sa uban lang. Dili tanan. Kay basin po nagsabot. Kamu ha, ay mo judge. Kung naay public proposal, dili tanan red flag. Okay? Oh, dili po. Nagsabot tanan. mas. Naay Nay nagsabot. uban nagsabot or ang babae mismo ang naga-encourage, Nagpadungog-dungog. Nagpadungog-dungog. Gusto jud ko maproposan sa public. Oh, Sa mga kong baton na. para maproposan ko sa public. Uy, ay, pangsendan ako siya. Ay, dili ani Kring when he's taking a shower, then gibilin niya yung cellphone sa desk, open it and look at public proposal videos. Ay, kay para maadto sa yung algorithm. Para maadto sa yung algorithm. Tama, binaw mo kay darling. How'd kay ko? How'd kayo siya. Oh, how'd kay Unya ko? kay pag open nimo sa yung cellphone, lahi man di ay mo nga makitaan. Ay, mo na, lahi na po na nga storya. Dili na diri sa topic nga, kani nga topic. Pero yes, sweet, but red flag, I don't think so. Some would be red flag, pero dili tanan. Okay? Kay basin, like we said, ni gusto jud pod ang babae nga ma-proposean siya in public. Mao. Oo, wa man ta kabalo sa mga sitwasyon, guys. Dili tanan. Napaisa diri similar gihapon sa kato forcing children. Ang giihang gibutang diri kay children forcibly kissing or cuddling other children they've just met. It looks cute and pure-hearted, but parents should teach their kids early on it can be overwhelming for others. So teach your kids to respect other people's personal space. Yes. Tell them if they want to say hi, just say hi. If hugging is on the table, then you can hug. Kissing, not so much. Ayaw lang siguro na to pugso. Dili lagi pugso ng mga bata. Lagi, that's all. That's all. Gani. Ako, no, wala jud na ako ginaingan na humaan ako. Ihag po na siya. Wala. Di gani, may muhag niya kamo na noon. Ako anak, kinatudloan ako, say hi back. Kay naman gyud managada na saya sa school. Hello, Joaquin. Ana. Unya, stricto po kayo ni isa, di man managad. Eh, nalagyan ako, say hi. Hi lang, good. Say hi lang man. Kana siguro kay para dili rude. Pero kung kana mag-kiss o hug yun, dili siguro na. Ayaw na, dili ta mag-ingon na. Personal space man guna. Labi na pag stranger. Magtudlo pa mo stranger danger niya inyo ipahag dayon inyong anak sa laing anak nga dili ninyo kaila. Murag tala. No? Murag tala. Murag tala jud. Kani mo agree ko ani. Recording yourself giving homeless people food or money. Ay, i-record nimo imong sarili. Poverty porn. Oh, tama. Dili ko ganan ana. Sa una kay kanang si tawag ani. Na mga content creators na big ana nga content. Kanang ganahan sila maghimo ana balik-balik og content. Ivana Alawi. Oh, Ivana Alawi kisa pa na Mbot. Siya lang ko nibalan. kanang dagan kayo naging ana nga content creator, guys. Dagan kayo. Pero before nila makuha ang imong ihatag na i-challenge. Kumari si Mr. Beast. Ay, ano sa man ang challenge? Di ka na, ambot sa ba? Murag hatagan kag test. So, diba? mukha ano, uy. Kanang can you give me some food to eat? I'm hungry. I-test pa nila tong poor man sa street. Nga kung muhatag ang poor man og $1 or food or whatever na i-offer, you pass the test, now you get ana. Murag ana ba? Murag red flag ana, bitaw, tama. I'm not saying it's totally bad, like 100% bad. I'm just saying red flag jud ana. It's like your number one goal for creating this content is views, not actually to help. Mo na ang red flag sa kuha. Oo. Mo na siya. Ingon si Shady Clown.
You know what's a sneaky red flag that totally masquerades as sweet? It's when someone says stuff like, I just care about you so much. That's why I need to know where you are all the time. Like, it's cute in theory, it sounds protective, but if you're not careful, it turns into controlling real quick. Makontrolling ka. Dili kay ko ka comment ana ba kay I haven't had that I didn't have that many relationships para maingon nga controlling ba na or what. It's been so long. Yeah. How long? Niagi man gud mi ana nga face like kanang sige text, where are you? And then niagi pud mig face karon wala na jud halos. Kinaaman mi sa balay. Like moagi jud siguro mo like if you're kung bag-o pa mo, I think in my perspective, pero I'm not an expert kay kanang dili kay ko daghan og naging boyfriends and at the same time dugay na pud kay mi sa kumbana. So dili kay ko ka comment ana, but I think when bag-o pa mo, you're obsessed with each other, manggod. That's why you constantly ask, where are you? I'm gonna go to you. Or ikaw, asa ka? Atuunta ka. Diba? Normal na siya, pero muagi po mo sa face nga, laylo na siya. Or mawala na siya nga face. Kay, you're together naman, or kanang pamilyado na mo, or you're not texting that much anymore, kay kuan na. Diba? Kato mga LDR, normal po na sa ilaha. Ay, kailangan man, they have to know where each other is. Parang updates lang ba? Na ako diri sa dentist, nagpa-implant. Ano ba? Mga nga, I think normal. I don't know where controlling is. Diri sa iyang giingon. Controlling siya kung masobra na siguro kung dili pod siguro ganahan ng other party na magsigig kuan diha na mahimong controlling ka nang dili ganahan ng other party. It's controlling kung ikaw ang dili ganahan. But if both of you do it, it's not. So, I think this one is not a totally red flag for me. Kanang imong giingon. Okay. That's my percentage. Woo! Constant texting. How about constant texting? Murag similar lang sila. Similar lang sila. So, I think, lagi, sa ako ganing experience, nga dili kayo daghan, I think siya po, mo po na yung maingon, nga, constant texting is, muagi jud mo ana nga face. Muagi mo na face and then eventually, it runs out. That makes sense. So, sa una, obsessed pa kayo mo sa isa't isa, mag-text kin mo permente, kunya, magsige mo, pangutana, asa naman ka, asa ka, nagunsak ka, ana-ana, muagi mo gingon ana na face. Tapos, actually, sweet na siya, kanang sige mo, replyan na, texting, ana. Sweet man na siya, dili siya red flag, kung both of you like it. Kana, mag-match jud dapat mo. Ay, no. It's all about matching. Kay kung dili mo match, diha raman siya makaingon nga red controlling, flag. Controlling. Sama ni siya, dili ko ganahan ni siya, kaya nagsige ra mag-chat. Gani. Sige ra mag-text. Gani. Dili na ko ganahan. Gani. It's similar to this red flag nga gingon ni Life Sort. Ana siya, quote, one red flag that people often ignore because it looks sweet is when someone is overly attentive or affectionate early on in a relationship. While it might feel flattering or romantic, it can actually be a sign of possessiveness, control, or even obsession. Again, this is not totally a red flag for me, kay if it matches your energy, ngayong ana pug ka, you're like a cuddly person, gusto pug kag, ana, pareha mong duha, dili siya red flag. Kay pareha mong duha nga sweet, pareha mong duha nga overly attentive, pareha mong duha nga affectionate, pareha mong duha nga yung anak ba? Pareha mong duha nga na ay love language of affirmation, na mahilig jud mo mag declare og love for each other or praise one another. Diba? If it matches your energy, that's not a red flag. It's only a red flag if one of you doesn't like it. Same po daning isa. Unsa man? Forcefully kissing like in the K-drama. Because in real life, it can bite you for doing that. The movies are just not being realistic. So, same gihapon ani. Sweet siya kung ganahan ka. Pero kung dili ka ganahan, diha pa siya ma-red flag.
Unsa nang forcefully kissing like kay drama? Unsa na? Kanang para sa mga K-drama go dili ka kitaan na kanang birahon. Ay, Kanang mga okay. ingon na nakalasing kiss ba? Amaw ba? kanang birahon o kung dili no, mulakaw na ko. Mulakaw na siya niya. Ay, Birahon ang braso. Yeah, tapos magtalikod, O ana. pagtalikod kay makiss. Ay, mao ba? Masama ta, guys. Kanya ma-timing po jud no. Kapila ka na nila gina-practice no kanang pagbira sa braso ba. Oo, ang pagkalapat sa lips kay soft. Murag Oo. murag ni tamak sa clouds ang pagkalapat kay Oo. izumbe na nila. Izumbe na nila sa K-drama. So paglapat ana murag yung murag skin to skin. Pero actually kung tinud-on na ninyo basig majoto jomo. Oh. Mangipon to ngipon. Sakit, guys. Sakit kaayo na. Ngipon to ngipon. But is it a red flag? Red flag siya kung dili kaganahan. Pero when do you like that? Kung tinuod nga nag-away mo para sa K-drama, nag-away gyud mo kintahay. Or kung dili, mulayo na ko. Tapos kalit lang kaniya birahon. Red flag na oy. Yeah. Ayaw na buhata in real life. Ayaw na buhata in real life. Dili na pwede na. Kaya basing makuhan ka na, maharasment ka na. Actually, kanang magbira, wala man na siya kanang red flag jud kanang sa pagbira pa lang. Diba? Okay, mura kag possessive. Oh, maray ana ba? You're mine. Gani, basahon ko niha from Neat ad. Ano siya? When someone wants to spend all their time with you and gets upset when you hang out with others, it looks romantic at first, but it's actually possessiveness. Mo agree ko ani. If someone wants to spend all their time with you and they get upset if you hang out with others, that's actually one form of abusing you. So that's a big red flag. Na-mention na nato sa last episode eh. Mao ba? Oo. Kanang bawalan ka makigstorya sa imong mga barkada sa una or sa imong mama. Oh. Bawalan ka makig-communicate sa imong family. Mga red flag yun na siya, guys. Okay? Know your signs. Basig apil na ka diha. Na walang kakabalo. Diba? How about some love bombing? Kabalo ka saan ng love bombing? I don't know. Love bombing is when you hear a lot of sweet nothings from that person. I can't live without you. I love you so much. Nya sunod-sunod na siya. That's what narcissists do. Right. They love bomb you kay para ma-abuse ka nila. Para di ka muhawa. Para dili ka muhawa. Tapos awayon ka nila. They love bomb you again. Awayon ka nila. They love bomb you again. It's a cycle. It's a cycle. So love bombing itself, that is a red flag. Pag sunod-sunod gani, kanang dili kung normal, when you're in a normal relationship, you don't do that like many times in a row. Maybe you'd say that like once or twice. I love you so much. I can't live without you. Humana, you got it out of your system. It's done. Pero kung ka na magsunod-sunod gani, that's love bombing, right? Kana magsunod-sunod. Tapos pag humana na, mo na to. Awayon na po ka. Awayon na po ka. Red flag na siya, guys. Kanang masubraan. Love bombing is a red flag kung sundan dayon og major fight. So love bomb, major fight. Love bomb, major fight. Pwede po other way around. Major fight, love bomb. Major fight, love bomb. Kamo dapat mag-recognize, guys. Nagsulti na midaan, dapat i-recognize ninyo. Naa ba ni sa akong relationship? 99. Go, Speaking of love bomb, nainingon diri from Visitor D. Siya? Expensive gifts. Actually, dili ni siya red flags ako. Expensive gifts lang man. Wala may gingon na love bombing. Expensive gifts. Wala may gingon. Expensive gifts lang dyan yung gingon. Wala siya explanation. Wala explanation. So, I welcome those kinds of gifts because one of my love languages is gifts. Malipay ko ka na makadawat ko ka ng pasalubong sa akong goya. Shout out. Murag akyat bahay. Gani no, murag akyat bahay. No, salamat ka ayo sa sa balay. Na ako sa taas kay gamit ko cutting machine, guys. So saba kayo na siya. I didn't hear him say ayo or nagdoorbell pero line siya, wa siya nawag. Nagdoorbell siya? Basta kay na siya diya ba?
Ganino. Suportahan. So, ako kadungog, nag-doorbell ba siya? Ayaw ako kadungog. Basta kay naa siya, niya, kay dili man ako maabrihan ng portahan, kay wala lagi ko kadungog. So, ang iyang gibuhat, akyat bahay niya akong balay. Gisulod niya iyang pasalubong sa bintana. Oo. Nakita siya, nakabantay siya nga. Uy, abli ang bintana. Oo. Muna akong love language, guys. When people giving me gifts, it's validating your love for me. Oo. Oh, ingana. Oh, which is akong bana sa unang panahon, dili siya ingana. Mo nang giawayan na muna. Wala ba to? Episode 2 na to? Oo. Episode 1. Episode 1 de katong Episode Valentine episode na mo. Oo. Mo to among giistoryahan didto. Pero na-learn na niya, na-match na niya akong energy. Okay. Na-match niya. Mauna, kung madugay mo, you have to train your partner to be Not train necessarily. Kanang train na, oy. kuan na siya ila-ila. Ay, sa bagay Dili po. man na training, grabe naman po. Murag ila-ila ba kay dili man jud na in 1 year, 100% ka ila jud ko sa iya ha. At the same time, habang nagaila-ila mo, naga-evolve pud baya ka. Oh. Kisa una siguro immature ka karon nag-mature ka ana ba? Lailain man ang tao. Lailain man na. Pwede maka mag-change. The ila-ila phase is never ending. Ay, hantod karon. Hantod karon dapat naadyon mo ka na i-notice sa isa't isa kay ana basta. Ana god, ngana ba? How about another red flag that looks sweet? How about grown women who talk with a baby voice? Grown women who talk in a baby voice. Hoy, nakoy ingon. Nagaing ana ba ko or siya? Usahay. Kamandua. Anang baby naknak mana. Kay ginaing ana po na mo among mga anak. Oo. Baby keeper mana. Ay, baby man na siya. Murag ing ana ta diri. Oo. Natay mga, di ba natay ang mga house phrases na mga, chuch, kaluoy. Kuan siguro na nato. Affection siguro na nato. Pero kanang in a normal setting ba? Ay, ka naman, hindi ko kapibi. Anak, ka naman, adili po. In a normal setting. Pero natay ang anak sa tong culture, sa tong family. Family culture. Anami family culture na gayang anak mi. Chuch, kaluoy, mana ni mami. Nauna mo among mama. Or kutay among kuya kay kuan, kutay na plat yang ligid. Mano, uy, kaluoy, mana ni kuya. Magana-anak mi. Mo na nadana mo sa among pamilya. Which is maybe nadala po niya sa iyang pamilya. Nadala po na ako sa akong pamilya po. Shoot, labaw na ako ang anak no, Velcro baby. He's a Velcro baby. He never lets me go. 8 years old na siya, but he never lets me go. Kay only child man good. O niya, gina-baby na ko na siya. Niya siya, mapababy pod. Baby pa man pod. Okay, baby man pod. Baby pa man pod. Pero pag karon nga idara ka na, Kris Jenner na ka, niya baby play ko ka pipi. Anak ka, di mo na pwede. Kanang mag-podcast ta dire, kanang, kuwan maya, kanang, na kuratan maya ko atong kasya, gikuan ko niya, Kana, portrayal lang na siya, guys. Dili na siya baby talk. Mao ba? Kanang mag-share mo location. Share, okay lang. Actually, guys, na ako'y find my device sa akong phone. Kay simba ko lang palayo, no? Naman ko time na kani si Nathaniel Blanc, dugay makauli. Niya. Mahadlok ko sa thought nga, kay nahitabo naman gud ni, ani man ni siya, ay kaysa sa unang panahon, nga dugay kay siya ni uli, 11 p.m. na, nga dapat naana siya sa balay 9 p.m. Dugaya po so, na. So, 2 hours late yun siya. Nakulbaan ako. Kato nga time, ang Android pa na to is dili pa advanced, wala pa ka ng find my device. Wala pa siya ka ng mapin dyan imong location. Wala nga na sa una. So napraning ko, wala ko kabalo sa akong baton. So pag ulit niyag balay, na-confirm ako ang kulba. Na disgrasya juday siya. Nahug siya sa bangin. Hoy, kakulbaan na. Nagmotor pa siya sa una ato. Sukad ato, wala na siya nag-motor. Nagsakyanan. Pero nahug siya sa bangin. Kay ka na magtuod kung nakaagi na mo diha, bangin dyan na diha. May gani kay tagas ang sagbot. Na-wrap ihang motor around the sagbot. Murag na Rapunzel siya dito ba? Mayo na lang. It stopped his fall. It stopped his fall. O maayo na lang, unahan lang gamay na ibalay.
So nabantayan jud siya nga nahog. Hala ka Nag-rescue no? dayon siya. Ya pag uli niya balay dito pa niya giingon nga na disgrasya day siya. O imagine that. So kad ato nag-install ko og kanang Find My Device. Oo. Kay kung dugay siya makauli, Find My Device ako mapinpoint na ko iyang location kung asa na siya sa dalan. Okay. I don't think that's a red flag. So, red flag lang siya kung dili ka gusto. Oo. Red flag siya kung mayon si Nathaniel Blanc ayaw paging ana, ayaw ko ana Like ayaw ko pangitaas sa GPS. Oh. Oo. Diha na siya ma-red flag. Oo. Pero kung okay lang sa inyo ang duha na may consent, Oo. dili na siya red flag. Oo, di na siya red flag. Oo. Kamu ha? Kani, si Renin, always being active on social media. Ikaw not following instruction ka. Ana diri. Unsa ang question, ha? Renin, unsa ang question? Magibasa ni Reddit ba ni? Reddit means you have to read it. Gani no? Oh, what's the question? Ha? What's the question? Sige, question daw. The question is, what's a red flag that you ignore because it's sweet? Oh. Usa man ang sweet aning always being active on social media. Mo na yang giingon ha Renin. Ana siya ang yang gi-comment diri kay always being active on social media. Usa man naka-sweet diha. Naapoy ni reply sa iya ha. Who sees that as sweet? Mo ga wa ka nag-follow og instruction. Wala ka nag-follow og instruction. Oh, speaking of always active on social media, ako na lang ang mag-ingon para sa iya kay basig di siya kabalo mo explain. Oh. Aya siguro pasabot kay kaning magsigig og post og sweet things for each other. Ay, online. Nakasabot na ko. Wa jud ko kasabot pero kasabot na ko. Pero ihabang ko, ang exact words verbatim ni, always being active on social media. Mo jud na iyang giingon. O say sweet diha, dapat gi-explain ikaw rin, hindi ka kabalo mo explain. Wala na I-explain mo ani dapat mo comment when couples always post each other on social media as sweet or celebrating something. Oo. Red flag ba ka na? Some people would say that's a red flag. Some people would say that's a red flag. Oo. Guilty ba ya ko ani? Na naman. Magsige ba ya ko post sa amo ang duha? Dili man siya red flag, tanawon lagi. Ang sa akong mga post gani ha? Example daw. Dili Basta red flag. sige may post about each other. So masuya, pikat, ana lang. Masuya mo pikat. Basta red flag siya sa uban kay you know personally their inside problems, then sige sila post og mga sweet na sa social media. Well, that's a red flag. Diha na ma red flag. Oh, that's a red flag. Oo. Pero kung wala kay naibalan, ayaw judge nga red flag na. Basig suya pikat lang yun na. Base ningon ana lang gyud sila. Base Grabe po ingana ka lang baka gyud. judge. Wa kay nabalaan. Wa Grabe kay po. nabalaan. Kutay wa kay nabalaan na uy, kaning duha na, nagunay kabit ang lalaki. Nya, silang duha, grabe makapost sa social media nga, sweet ko no. Grabe sila, nag-travel do sila together, sweet kay sila, or kita ga-grow sa lalaki, pero wala lang siya kabalo, nga naaday kabit ang lalaki. Oh. Gatagaan po dog rose tong pikas. Oh, mga yung ana, kana. Red flag yun na, kay kabalo man ka sa inside problems nila. Pero, red flag ba yun na sa mga, for me, dili siguro. Let's leave people be. If couples like posting each other on social media because they like to brag about their milestones, like happy anniversary, happy birthday, mga post na yung ana, or it's our first time to ride on an airplane together, or it's our first time in another city. Oh, kana mga milestone, O, different milestones. i-post nila ang masuya, pikat. Mm. Oh, ingana lang na siya. Dili siya percentages, guys. Red flag sa uban. Sa ako, dili siguro. Mm. Pero basin, pwede. Kaya kung nakinaibalaan ng mga katinudanan, mga kamatuoran, pwede. Pwede. Oo. Mm. Mm-mm. Katong nag-anniversary mi sa akong bana, wala mi post. Wala mi anniversary post. Mm. Is that a red flag? No, it's not a red flag. It's not red flag. Kaya saan mo pagkaingon nga red flag? Nga, gani mo i-post. Kaya wala gi-post. Atong istoryahan diri ang mag-post.
Oh. Uy, na-remind lang ko. Di ba nag-anniversary mo, kay post. Oh. Na-remind lang ko, katong Valentine's, kano sa to, last year ba to or 2 years ago, gitagaan ko niya rose, gipost na ko sa social media. Oh. Ang rose kay Rose Bake Shop. Rose nga pan ang iyang gihatag. Tama. Kaya naman ko ato. Wala lang, nakatawa ko. Ana manggod siya nga, ma, wala ko'y rose, pero na ko'y rose nga pan. Iskot man siya, oy. Moto gipost na ko. Oo. Katawanan to. That is valid. That's a valid Valentine gift. Kani, last na ni. Pero kay naka-experience mong guguan ni. Sige. When they tell you your friends right away after meeting you, before they let you warm up to you and vice versa, it's a red flag, I think. Wala ko sabot. What? When they tell you your friends right away or they're close sa imo after meeting you. Like, friends man ako na. Kaysa lang mo nagkita, pero friends mi ana. Mo ba? It's a red flag. Dili man siguro. It doesn't seem like a red flag. Why is it a red flag? It's a red flag because they are telling people that they're close to you or friends mo. They can just say, I know him, or kaila mi ana, kaila mi, pero di mi close. They've just met you. I'm not talking about this one. I'm just talking about what I'm talking to you. Oh, okay. Kuan, dili siya red flag para sa ako Kanang dili siguro big deal ang term na friends para sa ako Ay, friends tao. Okay. Okay, fine. Mama ba? Siguro I just like having friends. Ako big deal sa kuha ang kanang word na friend. Big deal sa imo. Oo, okay. Damang good ko tong high school ko na ako yung mga ginatawag nga best friends. Oo. But since that happened na nag-break up me, I don't take the word friend lightly. I don't take it lightly. I don't take the word best friend lightly or friend lightly. A friend has to be synonymous with kanang close gyud mo. Dili siguro. Close friends kung close mo. Pero kung friends, casual friends, light friends. Okay. Kay ako no, pag pangutanon ko, moingon ko kaila mi ana, pero dili mi close. Moala jud ko. Na ako'y categories. Okay. Nakay sarili nimo category for friends. Right. Okay. Right. Oo. Pero naman ko'y friends nga I treat as friends jud. But if we've just met, I will not say the word friend. Kaila ta ka. Oo. That makes sense man pod. But if I hung out with you for like how many times? 10 times? 5 times ka na. Moin ko friend ta. Legit. Moto, di na takutob. Di na takutob, guys. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw. But before that, we would like to alangan syempre ang Best Academy. Yan no. Best Academy. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. I want to change it. The word is ila-ila. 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 What is ila-ila, guys? Kapila mi nag-mention niya, waday mo kasabot. Kamo, wa po mo nag-ask og question. Dili man pod mo comment mangutana. Mangutana mo, Ling, na kay na-mention na word na quote, ila-ila. Pero wako kabalo unsa na. Sikag yaw-yaw, 1 hour na, bro. Wag gyud ko kasabot. Tanawa, sala nimo, gawa ka nang utana. It's all your fault. It's all your fault. So, mangutana ka. That's why I'm answering now. So, ingon ko, ang ila-ila is, in English, meet or getting to know someone or meet someone, ila-ila. It could be 2 meanings actually. Mag-ila-ila mo, mag-meet mo. Getting to know each other. Getting to know each other, Judesha. Isa ra di siya meaning, guys. Isa ra. So, when I said ganina, the example sentence is, even if 7 years na mo or 20 years na mo, the ila-ila never stops. Yes, you keep on getting to know each other. Oo, you keep on finding out each other's traits. It never ends. Yung na, ang meaning sa ila-ila. Ila-ila is getting to know each other. Correct. So, nganong ikaduha gibalik? Nganong dili na lang man ila ang pagkaingon ling, kring? Nganong ila-ila? Nganong kailangan i-repeat? Nganong dili man one time lang ingnon, ila? Lahi mangunang meaning sa ila, guys.
Ang ila is birthmark. Oo, lahi po nag-meaning ang ila. Oh, nya ang Bisaya kay kapuy na susilag bag-og himog word mo to ang ila gi 2 times na lang. Kay para na ibag-ong word. Lahi po ng word para dili mo malibog ba? Oo. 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 Ila. Ila is birthmark. Ila is getting to know someone. Mhm. Wala siya. Hello, Okay? perfect. Hara. Vote in the poll! Pero actually, question dyan ni siya. Oh, okay. Na ba kay nabalaan nga sweet kuno pero red flag di ay? Oo, unsa pa man nahimuhang mga nakakabay contribution. Oo, na kay entry. Naman Oh. kay entry. Kabalo ko na kay entry. Kay daghan man nag-unod imong utok. Bright man ka. Bright man ka niya. Kasultion nakakaapilo na ka sa mong podcast. Gusto na ka ma-host. Oh, pero wala lang gyud ka kaabot sa among live. Mo na mag-comment ka na lang sa Spotify, YouTube o Facebook. Kana. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung namoy mga storya, topic request o pangutana, kung mo ganiin ko pangutana mo ganina, o di mo pangutana good. Send them in for submissions, add sponsorships o guban pa. Ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diya sa website. Napo may mga baligya na merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Unya, maura to guys. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!